Mga bulak ang gihalad sa mga lokal nga opisyal sa Davao Region kaganiha sa kasumaran sa ika-159 nga adlaw natawhan ni Andre de Castro Bonifacio kon si bayaning Andres Bonifacio ang gilang amahan sa Philippine Revolution. Sa halos tanang lugar sa nasud, napuno og mga nindot nga bulak ang monumento ni Bonifacio. Dinhi sa Davao, gipasira ang Magallanes Rotonda kundi nahimutang ang monumento ni Bonifacio kay didto gihimo ang aktibidad. Ang seremonya gitambungan sa mga city officials sa pagpanguna ni Vice Mayor Melchor J. Kitain, kuyog ang mga department heads sa lokal nga gobyerno, opisyal o personahe sa DCPO ug Task Force Davao. Ug mas emosyonal ang selebrasyon dito sa Mati City tungod kay usa ka opisyal sa syudad kadugo ni Bonifacio. Atol sa seremonya, mismong sila Governor Corazon Malanyaon ug Mayor Michelle Nakpil Rabat ang nanguna sa paghinumdom sa Bonifacio Day kaganihang buntag. Mihalad sab og bulak sa monumento ni Andres Bonifacio ug dunay gipahigayon nga seremonya isip paghatag respeto sa gilang usa sa mga bayani sa nasud. Sa iyang pamulong, dunay gisaysay si Mayor Rabat. This is nearest to my heart because the woman you mentioned married to Andres Bonifacio, second wife, Gregoria de Jesus, is my great-grandmother. Yes. When she got widowed, I know the story behind because she wrote it in a book. What happened during the revolution, what happened when she was pleading for the life of Andres Bonifacio to Emilio Aguinaldo, and stories of the revolution. Si Mayor Michelle Rabat, apo sa tuhod ni Bonifacio, kon great-granddaughter sa byuda ni Andres Bonifacio nga si Gregoria de Jesus. This occasion is indeed very special as it is a celebration of the interesting life of Andres Bonifacio. It is also an occasion for us to remember those who lived the life of Andres Bonifacio just so we would be able to attain freedom. Si Bonifacio mahilig magsulat ug sige kini og basa. Nakapatik sa kasaysayan sa Pilipinas nga si Bonifacio gilang supremo, anak ng bayan ug mas nailhan nga amahan sa Philippine Revolution tungod kay siya ang nangulo sa giyera batok sa mga Kastila. Si Bonifacio ang nagtukod sa kataas-taasan, kagalang-galang, katipunan ng mga anak ng bayan kon KKK. Si Andres Bonifacio ang atong bayani, ang amahan sa katipunan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.